Hello, hi! Good morning! Maayong buntag sa atong mga kaigsunan, sa atong mga minahal nga mga tigpaminawan, sa tanan nga naa sa ato ang palibot, maayong buntag sa tibok Amerika. O sa atong mga kaparintihan, mga kahigalaan, mga kasilinganan, sa atong mga kaanakan, kaapuhan, kaumagaran, o sa tanan nga naa kanato maayong buntag. Kalaygon ang Dios walay katapusan. Nga nasabtan ining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Kumusta ang tanan? Ang among mga panghinaw tug ang among mga pag-ampo sa kanunay anaa kamo sa himsog nga panglawas, maayong kahimtang ug himsog usab ang inyong mga espiritu. Sa mga amo usab kining gituhuan tungod kay ang grasya sa Dios nga naghatag kanato nining panahon na ato gayong tagaan og pagtagad og dalaygon ang Dios nga magapamuhat ug magpadayag sa iyang mga gamhanang buhat samtang kita naagay kanunay sa atong pagtuo pinaagi sa mga pulong nga atong gituhuan ug atong gidawat gigakos nato sa matag adlaw ug karon kay wala may dili mahimo sa Dios sa atong kinabuhi. Amen. So dalaygon ang Dios sa lay katapusan ni anasab kita nining atong naandan nga bulaton ug naandan usab nga gawi sa matag adlaw sa atong pagkinabuhi. Ang atong mga kanunay nga pag-ampo nga di kita niya tugutan nga diin ang atong mga buluhaton mapakgang sa ngalan sa atong Ginoong Hesus. Amen. So dalaygon ang Dios sa lay katapusan ang akong pangindahay ang akong mga pagpanghinaot nga kanunay sab kitang malagsikon, madasigon sa pagpamati sa maayong balita. Busa dalaygon ang Dios nga maghatag kanato nining oras sa atong inunta pag-ambitay sa kahanginan bisan asa mong dapita karon gipahimutang sa Dios. Mga mo mapagbati, unahon namo labaw sa tanan, naghangyo kami kaninyo sa pag-share nining atong live Facebook. Hallelujah. Nining maayong balita nga atong pag-ambita nining adlaw. Kay diya sa inyong pagpaambit usab nining adto sa uban, kamo usab ang makapamunga sa mga inyong mahimo ang kabubuton sa Dios. Nga nagpili kaninyo aron kamo makapadayon sa pagpamati, pagpamunga ug bunga nga mulungtad. Dalaygon ang Dios sa lay katapusan busa niya na sab kita sa adlaw nga Lunes pitsa 18 na dire sa atong nahimutangan sa Agosto og sa tibok Asia karon 19 na 19 baron 18 sa gabi padung na sad mo sa inyong pagpangatulog maayong gabi sa tibok Asia sa Japan, Singapore, Taiwan, Japan asa mong dapita karon sa China sa tanang dapit sa tibuok kalibutan ninanaa kamo sa kagabion daghang kaayong salamat sa inyong pagpadayon sa pagpamuhat sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay. Dalaygon ang Dios nga maghatod kanato sa kalampusan nining adlaw ug ang kalinaw sa Dios mag-uban kanato. Amen. Amen. Og labi na sa atong nasudnong Pilipinon sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Sa tanan natong mga kaigsuonan diha nga naa sa pagpamati sa tanan nga nagpaabot nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Maayong gabi og diri sa atong nahimutangan usbon ko maayong buntag sa tibok Amerika og sa tibok Europa maayong hapunon na kaudton kapunon na karon og sa Middle East. Sa tibok Middle East labi na sa nasod nga pinili sa Dios nga mao ang Israel. Amen. Hallelujah. Dalaygon ang Dios nga maghatag og kaalam kay balog panabot sa matag usa kanato aron mapadayonon kita sa pagpangalagad kaniya sa espiritu og sa kamatuoran. Praise God. Amen. Yes, Lord Jesus. Busa moadto kita sa atong tema nining adlaw apan sa di pa kita moadto sa unahan magampo na kita. Praise the Lord. Ari kita sa lando nga dapit kay murag init-init na diri sa atong nahimutangan. Hallelujah. Mag-ampo na kita atong dadon sa pag-ampo kining atong pag-ambitan na pagkaon. Pagkaon kini nga dili madunuton ug makaayo kini sa atong panglawas.
Makaayo kini sa atong kalag, sa atong espiritu, ug sa tanang aspito sa atong kinabuhi sa diyang ato kining ikinabuhi. Sa ngalan ni Kristo nga atong Ginoo ug Manluluwas. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Amahan nga naka sa langit sa ngalan sa imong bugtong anak kamong Ginoong Hesus. Napasalamat kami o Dios sa panahon nga imong giandam kanamo. Salamat o Dios sa imong mga pulong among pag-ambita dining adlaw. Kung nag-ampo kami alang sa tanan imong mga tigpaminawan. Amen. Tabuni kaming tanan sa imong hamili nga dugo nga giula nimo dito sa krus sa Kalbaryo. Ug ang imong gahom, ang imong espiritu magpadayag kanamo sa imong gamhanang mga buhat. Magpadayon o Diyos sa pagpamuhat, magpataliwala, manguna, magpaluyo. Nining tanan o Diyos, kay kung wala ka, wala usab kami. Amen. Manalangin ni o Diyos ang tagsa-tagsa kapanimalay, dinanaagi no sa ilang pagpamati. Huwag kaalam, kay balog panabot, manaka namong tanan, nga mo pag yung masabtan og dugang ang imong mga saad. Uban o Diyos sa imong mapulong among pag-ambitan, tisok mo kini sa kinailagmang dughan, kinailagmang bahin sa among mga dughan. Ug diya sa among panghuna-huna nga dili kini malangkat gikan kanamo. Ni walay makakawat nini nunua. Amo kini magamit sa among pangadlaw-adlaw nga kinabuhi alang sa imong kahimayaan ug kadungganan. Nga ikaw o Dios ang maipadayag, dili kami. Ikaw maitaas ug kami maipaubos. Sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo ug Manluluwas. Dalaygon ang Dios, walay katapusan busa. Dalaygon gayud siya nga wala gayoy sama. Hallelujah. Nining adlaw mo adto kita sa atong tema, mga kaigsuunan, mga kahigalaan, mga minahal natong nga tigpaminawan kanimo nga bag-o pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Kaninyo nga nagpahipi sa kamera, kaninyo nga nagpahipi sa screen, ang Dios magapanalangin kanatong tanan ay maghawahan to di kita mahuman. Kay diya sa inyong pagpamati, makaambit usab kamo sa pulong sa Dios nga din inyong magamit sa inyong pangadlaw-adlaw nga kinabuhi. Ug timan lamang nga diya sa inyong pagpamati ug sa inyong pagtuo, inyong mabatunan ang unsay saad sa Dios sa inyong kinabuhi. Amen. Ay dili lamang kini sa atong mga katigulangan o karon nga henerasyon kundi hangtod pa kini sa katapusang panahon. Amen. Busa, niini mga kaigsuunan, mga kahigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan, sa tanan natong mga kasilinganan, tanan natong mga kaparyentihan, nga ang pagpamalandong, mao kini atong tema nining adlaw, ang pagpamalandong. Unsa bay pagpamalandong, no? Meditation, no? Ang imong pag-meditate, ang imong panghuna-huna, nga imong i-focus ngadto sa Ginoo. Ang pagpamalandong sa Dios importante kini kaayo. Ug kining maong pagpamalandong sa Dios makaayo kini sa inunta magwagtang sa ato mga nagkalain-lain nga depression, anxiety, no? Atong kaguol, atong kasubanan, atong nagkalain-lain lamang nga atong inunta na nasanati o ang atong mga na-experience bisan pa dining tungura. Amen. Usay ang tao sa daga nagunaw kita nga kung ang tao daghag sa lapi, wala na sila depresyon, wala na sila anxiety, wala na siya kaguol, wala na siya wala na siya kagulanan, wala na siya gibati nga wala na siya kakapoy, wala na ang iyang ginahuna na siya daghang kwarta, malipayon siya, no? Mao ni atong ginahuna sa tao nga adunahan. Pero kining depresyon o kining mga anxiety o sa kining mga butanga nga di nato di makita mga espiritu kini nga mao kini ang naglakaw nining kawanangan nga mo'y usahay na adapt sa mga tao, pobre man, adunahan man, dato man o kabus. Kining tanan moabot sa tao, usahay maingon mas maay pa katong pobre kay dili maghuna-huna sa iyang kaguol. Ang iyang kagulan ana kung makakaon siya o unsa ba iyang inunta gibati siyang lawas. Pero usahay makalimot ang pobre ni ana nganuman
Tungod kay wala siya kagulanan nga ingnon ta wala siya daghang bahandi nga iyang kagulan, no? Mao na usa ingon ana ang pobre ug ang kabos, ingon ana lamang ang ilang una-una. Simple ra sila tan-awon, simple ra usab ang ilang pagkinabuhi. Gani usay makita nimo mga pobre, bisan pag nagkaon nga walay hugas ang ilang mga kamot di man na sila mag-uol. Ano man. Tungod kay layo sila sa mga balatian, mao na ilang una-una. Kay mao sa ni atong sagad makita sa atong palibot. Pero ang tinuod sa mga dato, sa mga dunahan, sa mga sapian, kanang kabalaka kanunay na anak nila, nganuman. Labaw sa tanan, naguna na ang ilang kabalaka sa ilang bahandi asa paingon. Una sa tanan sa ang naguna-una sila sa ilang ingnon takahimtang kung daghan sila o kwarta. Nagtuka nindot sila pamayong, nindot sila pamisti, nindot sila sakyanan, nindot sila sa tanan nilang mga gawi, apan ang ila di ay ilalom ni ana. Daw sama sa nag-utot nga hubag. Nganuman, daghan kay sila gipanguna-una. No? Mandiri ato kining tagaan og pagtagad og pagtuon. Tungod kay ang libro sa balaod, dili gayon mo biya sa atong mga baba sa diyang mao kini ang atong pamalandungon adlaw o gabiing tanan. Itudloan kita sa Biblia. Nga sa panahon nga naa kita sa atong mga depresyon, sa atong mga kahiubos, sa atong problema, sa atong kasuko, sa atong kalagot, sa atong inunta kasakit, unsa ba na naa sa imong hunahuna. Gitudloan kita sa Biblia sa pagpabilin nga magkat-on o mamalandong sa libro sa balaod. O kini ato kining tun-an adlaw o gabi aron kita mag-amping sa pagbuhat, sumala sa tanan nga naisulat sa maong libro, sa maong balaod. Amen? Amen. Ug dinhi niini, ato makutunan, sama sa gipasidaan ni Moises ngadto ni inunta Kuswi. Sa samang higayon, nagpasidaan kaniya tungod kay buot siyang ang himuon lamang ni Josue, mao ang pagpamalandong sa libros, sa basahon, sa basahon sa balaod, adlaw gabi, aron siya magmauswagon ug siya magmalampuson. Amen. Mao kini ang gipasidaan ni Moises ngadto ni Josue. Samtang human siya mao'y nipuli ni Moises, iya da ang gipasidanan unsay angayan nga buhaton. Kay katultanan ngayon gipasidaan ni Josue gikan sa to sa pagpasidaan sa Dios kaniya. Amen. Yes, Lord. Jesus. Sa mga naglakaw si Moises sa kamingawan, sulod sa 40 ka tuig, wala siya malimot ug bisan paluyo sa mga pagbagulbol o luyo sa pagsakit kaniya sa mga tao tungod sa kakulang sa ilang pagtuo, wala gi siya mulunga pagsangpit sa Ginoo. Amen. Nabisan pa sa katapusan sa ilang mga lakaw ni adtong kamingawan, nga puno sa mga bitin matud pa sa Biblia, nagpabilin nga siya na malandong kanunay sa Ginoo. Amen? Amen. Yes, Lord. Saygod kita nga tao, ang atong pagpamalandong magdipindi ka na kung unsa atong gipamalandungan. Mao na magdipindi usab ang kalampusan, kauswagan nga atong nabatunan. Usay nagmauswagon kita tungod kay ang atong pagtuo nga nagtuon kita sa atong ingnon ta mga gitun-an ni ining kalibutana. Nag-eskwela kita og tamas kinhawa aron kita makabaton sa mao natong maayong panginabuhi. Alang ni adtong nagkugi sa pag-eskwela dili ka na dautan. Usa ka na kabutang nga dili makawat sa kawatan sa diha nga naa kanimo ang kakugi sa pagtuon. Kay kung mahuman ka, mo nay usahay pambato sa mga ginikanan. Wala sila laing pangandoy ang mahuman ang ilang mga anak sa ilang mga pag-eskwela. Ano man. Tungod kay sa ilang pagtuon, mabalo na nila hangtod sa kamatayon. Ug dili ka mahadlok ni anak nga ingnon ta makawat pas kawatan tungod kay naa sa imong pangutok
ug naa sa imong dughan ang imong nakatunan. Amen. Ug mausab kini labaw sa tanan ang pulong sa Dios. Ang balaod, ang libro sa balaod, ubasahon sa balaod, gihatag kana sa Ginoo ngadto ni Moises. Ngadto sa iya atong mga katigulangan, aron atong tun-an kini sa adlaw o gabi, ug hatagan kataniya og kalampusan ug nga magmauswagon kita. Amen. Sa unsa mang bayina kita magmauswagon sa tanang aspito ba sa atong kinabuhi? Kana nagdepende sa imong pagpamalandong. Ang imo bang gipamalandong ang Dios labaw sa tanan? O nawalandong ka ba ini mga material nga mabutang ning kalibutana? Kay usahay, ang pagduro natong hunahuna sa mga butang dinhi sa kalibutan, mawala ra gid kana. Ngano man, tungod kay ang kaisipan sa tao, mubo ra kaayo, limitado kaayo. Pero ang Dios, habog kana siya hunahuna. Lalom siya og kaalam, lalom pa kay sa dagat. Amen. Mao kana nga atong tun-an ang sa Ginoo, kay diya sa Ginoo mo lahotay kini. Hinuno sumalas kay kaingon ko na kaganina sa unahan. Ako nakatuna ninyo sa inyong pag-eskwela nga naamoy mga kurso nga tarong ug nahikabaton kamo sa maayong mga kahimtang tungod kay maayo mog mga trabaho, maayo mog mga ulo, maayo tanan gitagaan mog oportunidad sa Ginoo din sa na magikan sa Ginoo gihapon. Amen. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. So wala iya sa tao nining kalibutana nganuman doon kay ang tanan iya sa Dios. Yes, Lord. Nining atong pagpamalandong atong gisgutan sa iyang sa tanan niyang mga binuhat nining kalibutana. Kinahanglan nato ang iyang mga lagda ug pagtagad sa iyang dalan sama nga iyang gisulti kana sa libro sa Salmo 119 versikulo 15. So ato kanang basahon inyo ng homework mga kanakan sa Dios, mga kaigalaan, mga kaparintihan, mga minahal natong mga tigpaminawan. Kani mga bago pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Amen. Kaya diya sa inyong pagbasa sa inyong mga Biblia, kamo mo ay makabaton sa revelasyon sa Ginoo diha sa inyong kasing-kasing huna-huna. Amen. Og ni ana mawagtang ang mga depresyon, kaguol sa inyong mga huna-huna ug kun unsa man ang inyong naa sa inyong dughan karon. Usahay mo turok kana mga kaigsuonan tungod kay kulang kita sa pagpamalandong. Muturok ang depresyon, muturok ang anxiety, muturok ang kagulanan, muturok ang problema, muturok ang nagkalain-laing mga negatibo sa atong kinabuhi tungod kay ang atong depende o ang nagdepende kana sa atong pagpamalandong. Amen. Apan kumamalandong kita kanunay sa Dios, ang iyang mga pulong atong pag-aambitan sa matag karon ug unyag atong tun-an ang mga positibong butang moabot usab diri kanato. Amen. Yes. Busa importante kana nga mo reflect gayon sa kinaiya sa Ginoo. Amen. Nagpasabot kini nga reflecting on God's character and His works and offer perspective and remind us of His unwavering goodness and care, no? Diha sa atong pagpamalandong, pinaagi sa pamatasan sa Ginoo kinaiya sa Dios ug ang iyang mga buhat, mao kini makahatag kanatog maayong mga pangunahuna ug makahinumdum kita sa iyang walay utlanan nga kaayo. Amen. Ug ang iyang pagatiman kanato nga hangtod sa ubanon na kita dili kay kita niya talikdan di niya kita biyaan. Amen. Yes, Lord. Even when we are struggling with depression, ang Biblia nagtudlo kanato, the Bible teaches us nga dili kita mag-worry. Dili ka mo magkabalaka, may tungod sa bisan unsang butanga. Nganuman, kay tungod, ilisan sa Ginoo, iyang ipasabot diri kanato, nga sa tanan natong kahimtang, pinaagi sa atong pag-ampog, pagpangayo. Uban sa pagpasalamat, iya gid tang gisugo sa pagpresenta, ngadto kaniya ang atong mga hangyo. Ipresenta nato kaniyang atong mga hangyo.
ngadto sa Dios nganuman. Kay siya may mohatag kanatog kalinaw. Ug ang kalinaw sa Dios nga mulabaw sa tanang pagsabot magbantay sa atong kasing-kasing ug ang iyang mga hunahuna diha kang Kristo Jesus nga atong Ginoo ug manluluwas. Amen. Yes. Kisa may nagatudlo ni anak kanato. Si Apostol Pablo mao kanay iyang gisulat ngadto sa Filipos kapitulo 4 bersikulo 6 ngadto sa 7. Mao na iyang gisulat ngadto sa mga taga Filipos. Ug kun diha sa imong nahimutangan, anaa ka sa imong pagpamalandong pinaagi sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios maong imong makatunan o maghatag kanimo og kaugdang sa imong pagtuo. Ug nianang dapita mailisan ang imong panguna-huna nga negatibo ngadto sa mga positibo nga butang. Amen. Nagpasabot kini nga pinaagi sa imong mga pag-ampo ug sa imong pagpamalandong. Pagtutok ngadto sa Dios, mana kanimo ang presensya. Kung ang iyang presensya na kanimo, kung imong ginauna, nga ang presensya sa Dios ana kanimo, ana usab ang iyang provision. Sa imong pag-ampo, sa imong pagpamalandong, sa imong pagtutok, sa presensya sa Dios nga naa kanimo, ang iyang provision, mana usab kanimo. Ug niana, atong mabatunan, maangko nato ang kalinaw, ug nga marilis nato, mabuhian nato, mawagtang ang mga gibugaton sa atong mga kabalaka, nga kanunay kanang nag-uban sa depresyon. Ang kabalaka may makahimo nimo nga magulanon. Ang kabalaka may makahimo kanimo nga daw wala ka na'y paglaom. Ang kabalaka may makahimo kanimo nga daw na kayo ka down to the earth. Dili nakakaibaloon sa imong buhaton. Tun ganuman, ang kabalaka may musunog na sa imo ang imbis nga ang imong naon-naon ang mga butang nga langit nun, ang mga butang nga positibo, nawagtang ka na sa imong kaugalingon. Ano man? Tungod sa imong kahimtang. Kay mao ka na magdani mo ngadto sa depresyon ang mga kabalaka. Amen. Apan ang pagsalig sa Dios, kung mabalaka ka, haleluya, ibutang gayud kaniya ang tanan nimong kabalaka. Sama ni David, nga iyang diya sa iyang kabalaka, gibutang niya ang iyang pagsalig ngadto sa Dios. Imo nang mabasa, isulat ninyo ang inyong mga bersikulo nga inyong madungog. Kay diya sa inyong pagsulat, ug inyo kining basahon pag-usab, ang pinasahi nga pagpaila sa Ginoo diya kanimo sa iyang kaugalingon imong madawat. Amen. Yes, Lord. Imo nang mabasa sa Salmo kapitulo 56 bersikulo 3. Choosing to trust in God, despite our feelings or circumstances, can be a powerful act of faith. Manay ingon ta, dako ka nag-ikatabang sa imong pagtuo. Ug aron ka makasukol sa mga kaguol, makasukol ka sa mga kahadlok, sa kabalaka. Si Jesus mismo ang nag-ingon ni Ana. Kinahanglan with shoes, or to seek God. Kay diya sa imong pagpangita kaniya, makaplagan nimo ang kalinaw. Diya kang Jesus. Amen. Amen. Yes, Lord. Kay kung unsa iyang gisulti, kung imo ka nang itanom sa imong dugan, o imo ka nang hatagan og bugat o lalom nga hinungdan o rason, imo gayong maangkon ang kalinaw. Sa mga niingon siya diya sa libro sa Mateo kapitulo 11, versikulo 28 ngadto sa 30. Nga mari kamong tanan nga gikapuyan og gibugatan. Ug ako maghatag kaninyo og kapahulayanan. Isangon ninyo ang akong yugo diha kaninyo matud pa niya. Ug pagtuon kamo gikan kanako kay ako malumo ug mapaubsanon. Malumo kuno si Jesus ug mapaubsanon sa kasing-kasing. Ug makakaplag kamo
ug kapahulayan. Alang sa inyong mga kalag. Kaya ang akong yugo matud pa ni Jesus sayon, ug ang akong palasunon matud pa niya. Gaan. Sa ato pa, kunang yang yugo sayon, ug ang iyang palasunon sayo, gaan ra, ano di man tamudol kang Jesus. Sa tanang panahon, o sa panahon nga naakita sa kagul, naakita sa kasukon, atas ka, inunta, kaugdang sa atong gipasan. Ano di ba kita mo dool kang Jesus? Kaya kung siya malumo o mapainubsanon, makita nato sa iyang pagkahatag, sa iyang kinabuhi. Nganong gihatag niya iyang kinabuhi? Itong kinaluoy siya kanato. Amen. Naigugma siya kanato pag-ayo. Kaya kung dito niya buhaton ang pagpaubos, dili kita makabaton sa kaluwasan karon. Wala kita'y kaluwasan nga ginahuna sa unahan. Nga sumabot nga panahon, ug iya manggani kitang papaulion ngadto sa iyang gingarian sa ato pa maana kanato ang kaluwasan. Amen. Nga kung asa siya ato akita. Dili ta kana madawat kung dili pa siya mapainubsanon. Tungod sa iyang pagpailob kanato, ato kanang nadawat. Pinaagi sa atong pagtuo. Dili pinaagi sa atong buhat, kundi pagtuo. Ug kung ang imong pagtuo nining orasa, uban sa imong pagpamalandong, nga diya sa imong mga kalisdanan, sa imong mga pag-antos, sa imong kagulanan, sa imong kabalaka, sa imong kayugot, sa imong nagkalain-lain nga gipasaan karon. Siya ang imong pamalandungan. Ato pa, kabaton kagayud og kalinaw. Ngano man. Imbitasyon kini ni Jesus. Imbitasyon kini ni Jesus nga nag-andam kanato og comfort. Nag-andam kini kanato og pahulay. Alang ni atong gibugatan sa mga kakulian sa iyang kinabuhi. Apil na nini ang kawadun. Apil na nini ang kamingaw. Apil na nini ang kagulanan. Sa tanan nga mga kasinatian, apil na niini. Amen. Umaw ka na mga kaanakan sa Diyos, mga kaigsuunan, mga kaigalaan, mga minahal natong nga tigpaminawan. Kanimo nga bago pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Kung atong pamalandungan ang pulong sa Diyos, di gyud kita makulangan. Kung atong pamalandungan ang saad sa Diyos, di gyud kita mingawon. Kung atong pamalandungan ang saad sa Diyos, dili kita mag-uol, di kita mabalaka, dili kita mabad-an og kusog, di kita maluya. Ano man? Tungod kay mahinungdanon man kanato o gitagaan natong hinungdan ang saad sa Dios. Nga sa tanang panahon, diya kita mamalandong. Amen. Amen. Musa, mga mahinungdanon, nga pahinumduman kita sa Dios. Nanining atong nagkalain-lain nga kahimtang. Number 1 nga buot niyang atong buhaton, ang paghupot sa paglaom. Paghupot sa paglaom. Ang paghupot sa paglaom, sama sa nga ang Biblia nagpahinumdum kanato, nga ang paglaom diya sa Ginoo makahatag kanatog bag-ong kusog. Amen. Makahatag kanatog kusog, kabaskog, kaligon sa atong lawas, kalag espiritu. Ug sa tanang aspito sa atong kinabuhi, kung ato kining ikinabuhi. Amen. Yes, Lord. Sa mga giingon niya diya sa Isaiah, Kapitulo 40, versikulo 31. Sila musaka sa mga pako, sama sa mga agila. Sila mudagan, ug dili magkapoy, dili kapuyon.
Sila man lakaw og dili maluya. Kini maong saad sa Ginoo. Gihatag niya kini kanato. Aron may sama kita ni David. Mabisan luyo sa mga pagsulay sa iyang kinabuhi ang pagtilaw nga wa niya masabti. Nagpabilin siya nga kanunay na malandong sa Dios. Amen. Bisan asa siya, manaaman siya sa nagkalain-lain niya nga dapit ni antong panahon sa iyang mga kasakit, sa iyang mga pagsulay, sa iyang kaguol, sa iyang kabalaka. Kaya kung ato lang ganiron ka ng salmo ang kinabuhi ni David, ato ka nang mabasa ang iyang kinabuhi. Kung inyo lang pamalandungan ang libro sa salmo, kaya diha niya gihuho ang iyang mga pagbati. Diha niya gihuho kung unsa gayud ang naa kaniya. Amen. Ug dili sa yun ang iyang kahimtang. Kuni mo lang kayo ganiron ang Biblia sa pagbasa sa adlaw o gabi, daghang kay kag makatunan ni ana. Di ka mo ila, o dili nimo, di ka kaingon nga nag-inusara ka. Ikaduha na itong kinahanglanon. Ang ikaduha nimong kinahanglanon, ayaw pag-inusara. Kaya diya sa imong pag-inusara, matintal ka. Inay mag-inusara ka, uba na ang Ginoo sa imong pag-inusara. Pinaagi sa iyang mga pulo nga maglandag kanimo, maghatod kanimo sa insakto nga panghuna-una, insakto nga dalan, insakto nga pagpamalandong, insakto diya sa imong ingnunta pagpanugyan kaniya. Ayaw pag ginusara, kung maglisod ka sa depresyon, kung maglisod ka sa imong kaguol, kung maglisod ka sa imong mga inunta problema, ayaw pag inusara. Importante nga makikistorya ka sa imong magbalantay. Kisa ba imong magbalantay? Depende kini sa imong magbalantay. Kaya nga atong matod nga magbalantay mao si Kristo. Kung naa ka may magbalantay karon sa imong panimalay tungod kay daghang kag inunta adunahan ka, sapian ka, ug na kay magbalantay dili ka na maong imong magbalantay. Amen. Kay bisan ka ng imong balay, kung ang imong magbalantay maong imong saligan, kawang lamang ang pagbantay niini. Ano imong basahon ang imong libro sa Salmo 127. Tagaan ta mo og mga into na mga hint nga dili yung mabasa ka na. Basahan ninyo kay kung tagaan tara mo usa ka bersikulo. Maora sa inyong basahon, di mo kasabot sa uban. So basahan na ninyo Salmo 127, chapter 127. Kawang lang ang pagbantay sa imong gwardya sa imong panimalay kung dili ang Ginoo magbantay. Amen. Musa iyo pag ginusara, kung maglisod ka sa imong gibati, importante nga makigistorya ka sa imong magbalantay. Amen. Kung si Kristo ang imong magbalantay, di gyud ka makulangan. Sumala sa Salmo 23, versikulo 1. So makigistorya ka kaniya. Ang imong pagpamalandong, ihatag kaniya. Magbalantay, makigistorya ka kaniya. O maalamon nga magtatambag. Makigistorya ka sa maalamon nimong magtatambag. Kay diya sa iyang pagtambag kanimo, unsa may maalamon nga mananambag, magtatambag. Kisa imong maalamon nga magtatambag. Kung imong giila nga si Kristo ang imong maalamon nga magtatambag, well, makigistorya ka kaniya. Ayaw pag inusara sa imong nahimutangan. Dapat kang makigistorya sa imong maalamon nga magtatambag. Kaya diya sa imong pakigistorya sa maalamon mong magtatambag, makabaton ka og kusog, bag-ong kusog. Amen. Kabaskog sa imong kalawasan, sa imong kabukugan, sa imong kalag, sa imong espiritu, sa imong panghuna-huna. No? Makabaton ka og bag-o nga kusog.
O ikatulo, kung anaaman kanimo, haduol man kanimo, ang mga katawan sa Dios nga puno sa gahom sa Espiritu Santo. Pwede sa ka makigistorya nila. Apan labaw sa tanan, saligi ang Dios. Saligi gayud ang Dios. Kay diya sa imong pagkigistorya sa mga dinihugan sa Dios, makaambit sa ka ug mapanambag nga gikan sa pulong sa Dios. Kaya ang matuod nga mga alagad sa Dios, nagbase sila sa pulong sa Dios, wala magbase sa ilang kaugalingong huna-huna. Ug mao kini mo refresh sa imuhang panguna-huna. Ug makatabang kini kanimo sa panahon sa mga pagsulay. Ug makahatag kanimo og emotional healing and spiritual growth. Kabaton ka sa kaayuhan sa imong espiritu. Ug nga magpuno kini sa imong espirituhano nga pagkinabuhi, malig-on ka. Amen. Yes, Ano Lord man. Jesus. Hallelujah. Kay watay laing sa ligan kundi siya. Ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang Dios nga nagmugna sa imong kinabuhi, nagmugna sa akong kinabuhi. Ang Dios nga naghatag sa iyang kaugalingon, ingon nga buhing halad. Aron diha sa atong tagsa-tagsa ka, ingnon ta kinabuhi, kawaton kita sa kaluwasan. Amen. Makabaton kita sa bago nga, ingnon ta, revelasyon og ni ana, makusgan kita pagbalik. Kay walay maluya, walay makusgan kung ang imong una-una naara sa mga negatibong bahin. Mao kana nga makigistorya gid kita sa insakto nga mga tao nga puno sa gahom sa espiritu. Kaya ang imong pagpakigsulti kanila, makaambag sila kanimo sa insakto nga mga pulong. Amen. Kaya ang Diyos mag-aayo ni atong anaa sa mga kasubo. Mag-ayo sa ilang mga samad, sa ilang kasing-kasing. Pinaagi sa gahom sa iyang espiritu na magpamuhat, magpadayag sa iyang gamhanang mga buhat sa atong mga kinabuhi. Amen. Hallelujah. Dalaygon ang Diyos walay katapusan. Usa nini mga kaanakan sa Diyos, trust in the Lord with all your heart. Ay gid pagbaton, unaaw adiha sa imong kaugalingong huna-huna. Nganuman, kay sayop ka na. Kinahanglan sa tanan nimong kawi, siya gayud ang imong hatagan ug pagtagad. Amen. Mao na nga, sa diha nga imo siyang tagaan ug pagtagad, iya kang tuliron sa dalan din ka naglakaw. Sa mga iya ka nang gisulti diya sa libro sa Panultihon, Kapitulo 3, versikulo 5 ug 6. Anon kaayo na nga bersikulo, daghang kaayong nagagamit ni ana, pansubo pa malandungon usahay, nga wala nila mabato ni ang unsay naa sa maong mga pulong, tungod kay human basaha, gilamod ra, wala isipa, wala kini usapa, wala kini matunaw sa ilang mga tiyan, ug diha sa ilang mga tiyan, wa nila sad kini isulod sa ilang dughan. Amen. Gipalusot ra sad nilag balik. Unang subo pa malandungon, nga bisan pa sa ilang nakatunan nga pulong sa Dios, wala sila maghatag, wala sila makabaton sa kalinaw. Ano man, kay ang tao ang ilang kasing-kasing, mao man ang gipatrabaho ang ilang kaugalingon nga huna-huna. Matiri gitudluan kita sa maong libro nga, gingnan kita diya sa libro sa Panultihon, trust in the Lord with all your heart, and do not lean on your own understanding. In all your ways acknowledge Him, and He will make straight your path. See? Amen. Tuliro niyang imong dalan. Kung naa ka sa imong mga anxiety, kung naa sa imong kasing-kasing ka na, makuha ka na. Nga naman. Kaya ang iyang mga pulong may maghatag kanimo og kalipay. Amen. Amen. Sunining orasa, kundi sa imong naimutangan, anaa ka sa imong kaguol, naa ka sa imong gibati nga wa ka kasabot, tungod kay daghan kay kag inon tagi pasaan, pahimutang na. Pahimutang imong buot,
ug sangpita si Jesus. Sangpita si Jesus nga karong oras ana nagpatalinghog kanato. Amen. Kay ang Biblia tataw nga nagingon kang hain ng duhaw, tutulo naghisgot sa kungalan, ana ako sa inyong taliwala. Mateo Kapitulo 18, versikulo 20. Sa maong higayon, unimo ka ng masahon, pinasahisad ang imong masinati. Kay siya man na nasa atong taliwala, walay distansya sa atong nahimutangan. Walay distansya, una sa kang dapitan nining kalibutan na. Kay kung naghatag siya, ngadto sa atong mga katigulangan, sa iyang masaad iyang gituman, iya sa nang tumanon nining atong mga kaliwatan. Amen. Ug hangtod pa kini sa sumunod ng mga henerasyon. Unsa nining orasa, sumala sa atong gisgutan sa unahan, ayaw tagui sa imong ingnunta, sa imong kasing-kasing nga di nimo buhaton ang gusto sa Ginoo sa imong kinabuhi. Buhata ron magmalinawon ka, makabaton kag bagong kusog, makabaton kag kalig-on, makabaton ka sa dugang pa nga kaalam kay balog panabot. Aron niya nang imong kinabuhi, siya mo'y mga dumala o mga tulid sa imong dalan. Amen. Yes, Lord. Ang pagtuo nato, inubanan sa atong mga buhat, makaayo ka na. Makaayo sa atong spiritual growth, makaayo sa atong kinabuhi, makaayo sa tanang aspito sa atong kinabuhi, kay ato mang ikinabuhi. Amen. Amen. O makita nato ngang saad sa Dios, putli ka na, hamili ka na, og buhi ka na, aduna ka na'y kinabuhi. O kay doon na may kinabuhi, iya gayo ato gayong makita ang resulta niini. Og dili lang kay kita may makita, hangtod nga ang ubang mga tao makakita. Amen. Tungod sa kahayag nga naa kanato. Kay dili kita ang ilang makita, kundi si Kristo. Ang tuburan sa kinabuhi nga naa kanato. Tuburan sa kahayag, tuburan sa pagtuo, tuburan sa paglaom, tuburan sa iyang mga ingnunta, grasya nga niya kanato. O sa mga kaanakan sa Dios, ipahimutang tang atong mga tagsa-tagsa kakaugalingon. Kay nining tungura, palabion nato ang pagpamalandong sa pulong sa Dios, kaysa pagpamalandong nining mga butang kalibutanon. At tagaan o pagtagad ang atong mga nauna o kasing-kasing Yes, Lord. sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios, espada kini, daw sama sa duay sulab. Mudulot kini hangtod sa kinauyukang bahin sa atong mga kabukugan. Aron niini, tangkaso niya ang tanan natong mga gikabalakaan. Amen. Yes. Ang atong tanang gikadlukan. Ang tanan natong mga nagkalain-lain nga mga gipasan nining kinabuhia. Usay nagpasaan kita sa dili angay natong pasaanon. Usay nagpasaan kita sa dili atoa. Mao na usay problema sa tao. Manang usay ang tao wala makabaton sa kalinaw. Apan nining tungura, giyagad kita ni Jesus. Nag-ingon siya, umari ka mong gikapuyan o gibugatan o papahulayon ko kamo. Amen. Sa tanan nga gibugatan o gikapuyan, makaduol ka niya sa bisan unsang orasa. Tungod kay walay oras ang panalangin sa Dios sa tanang panahon, naaragid na basta kita matinuohon kaniya, matinudaanon kaniya. Ug luyo sa atong mga kapakyasan, andam siya sa pag-agak kanato ngadto sa kinabuhi ngayang gusto nga atong mabatunan. Sa ngalan ni Jesucristo, sa diyang kita magpanugyan lamang gayud kaniya. Sama nga yang gisaad sa yunra o gaanrang yang yugo sa ato pabuhaton takini. Naagi sa atong pagpaubos sa atong tagsa-tagsa kaugalingon. Isuma sa iyang mga pulong sa Gipadayag, Kapitulo 3, versikulo 20, nagtindog ako sa pultahan o nanukto. Kung may makadungog sa akong tingog, moabli sa pultahan, musulod ako sa iyang balay.
Musa uban kaniya, mukaon sa uban kanako. Amen. Oras na aron kita muduol sa iyang presensya. Kundi sa imong nahimutangan, asa nagunsa ka, naghigda ka, nagkaon ka, naglingkod ka, nagpahuway ka, unsa, nagtrabaho ka, o unsa ba imong gitun-an, unsa bang naa sa imong mga kamot, buhi sa makadiyot. O mag-ampo kita. Amen. Kaya ang Biblia nagaingon sa Hebreo Kapitulo 3, versikulo 7 ug 8. Sa diyang nag-ingon ang Dios, madungog nimo ang tingog sa Dios, ayaw pagahiang imong kasing-kasing. Amen. Kanining adlaw sa ikaduhang Korinto Kapitulo 6, versikulo 2, sa diyang ikaw mo sugot o magmasinugtanon kaniya, karong adlaw maong adlaw sa imong kaluwasan. Amen. Pabor kini nga dili nato mapalit og salapi. Pabor kini nga dili ikatandi. Pabor kini nga giandam alang sa tanan tao ning kalibutan. Kaya ang Dios nahigugma sa tibuok kalibutan. Ug yang gipadala ang iyang bugtong anak nga mao tong Ginoong Hesus. Ug ang mutukan niya dili malaglag, Amen. Yes, di makabaton sa kinabuhi. Kinabuhi nga abunda. Kinabuhi nga madagayaon. Usa mag-ampo kita. Sa unsa nga paagi, kundi sa imong kasing-kasing, nagumapaw ang imuhang inon tagibati. Nagingon sa Roma Kapitulo 10, versikulo 9, muila ka nga si Jesus imong Ginoo. O sa kinasing-kasing mo to ka nga siya may gibanaw sa Dios gikan sa mga patay. Dan maluwas ka. Amen. O sa mag-ampo kita, aton dadon sa pag-ampo, ining panahon na, ining orasa. Dadon nato nga atong tagsa-tagsa kagipasaan ngadto kaniya. Kaya way usa ka natong walay gipasaan. Apan gikinahanglan nato nga tuhuan, buhaton ang gitudlo ka nato ni Jesus. Amen. Yes, Lord. Kay si Jesus mismo ang nagasulti ni anak. Sa ngalan ni Jesucristo, ato kining buhaton sa mag-ampo kita. Sabat lang sa tong pag-ampo, himuha kini imong kaugalingon nga pag-ampo. Amahan nga nasa langit, Amahan, yan nasa langit. gamahanan ka sa nga tanan, Gamahanan ka sa natanan. nagbuhat sa langit ug sa yuta. Nabuhat sa yuta o sa Sa langit. ngalan ni Sa Jesus, ngalan ni Jesus. aniya midula ko kanimo o Ami Dios. amidol ako kanimo o Diyos. Nga usa ka Nausa makasasala. ka makasasa. Ginong Jesus, Ginong Jesus. pasaylo ako Pasaylo sa ako. tanan kong mga sala. Tanan ko mga Nga sala. nahimo batok Nanahimo kanimo batok ka na. sa pulong, Sa pulong. sa buhat, Sa buhat. ug sa unahon. Ug sa una-una. Ginong Jesus, Ginong Jesus. hugasi ako Ugasi ako. sa imong hamili nga Sa dugo, imong hamili nga sa dugo. tanan kong pagkadautan, Tanan kong pagkadautan. sukad sa akong pagkahimugso, Sa kong pagkahimog. kasabakan sa akong inahan, Sabakan sa kong inahan. gahangtod ning panahon. Hantod ni ining panahon. Karon Ginong Karong Jesus, Ginong Jesus. mila ako kanimo, Mila ko kanimo. nga akong Ginoo. Nga akong Ginoo. Nga akong Ginoo, Nga akong Ginoo. ug nagtuo ako Nagtuwa ko. nga ikaw ang gibanaw sa Ikaw Dios mo ang banaw sa Diyos. gikan sa mga patay. Gikan sa mga patay. Karon dayon Ginong Jesus, Karong dayon Ginong Jesus. giablihan kong akong kasing-kasing Ablihan ko akong kasingkasan. ug sumulod ka Ug kanako. sumulod ka. Ikaw na Ikaw na. ang maghari diri kanako. Naghari diri ka na. Ikaw na Ikaw na. ang magtultol kanako Tol ka na. sa pag-alagad kanimo Pag-alagad ka. sa tibuok kong Tibo kasing-kasing, kong kasingkasan. tibuok kong kalag, Tibo kong kalag. huna-huna Nauna. ug kusog. Ug kusog. Salamat sa imong mga Salamat pulong Sa imong mga pulong. nga akong nadungog Nga akong nadungog. nining orasa. Ining oras. Ug akong gidala kanimo Ug akong gidala kanimo. ang tanan akong Ang gibugaton, tanan akong gibug. ang tanan akong Ang gipasan. tanan akong gipas. Na dili ako makahimo Dili ako kung makahimo. wala ikaw Kung wala sa ikaw akong Sa kinabuhi. akong kinabuhi. Salamat Ginoong Salamat Hesus Ginong Jesus. sa pahulay Sa nga pahulay. imong gihatag kanako. Nga imong gihatag ka. Pahulay sa tanan akong kabalaka, Pahulay sa tanan akong kabala. kasakit, Sakit. kagulaanan, Kagulanan. suliran, Suliran. balatian, Balatian. ug sa tanan Ug sa tanan. nga imong nakita, Nga imong nakita. dalaygon ka o Dios. Walaygon ka. Sa walay Diyos. katapusan. Sa walay katapusan. Salamat sa kapasayloan Salamat sa akong mga sala. akong mga sana. Ug sa ngalan ni Ug Jesus, sa ngalan ni ini Jesus. akong gipangayo Ini akong o gipangayo. gipasalamatan. Salamatan. Usa, ini kinadawat na nimo si Jesus nga imong ginuog manluluwas,
nagingon ang Biblia. Alang ni atong tanan nga midawat og miila kaniya giatagan niya katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Amen. Okay, may anak ka naman sa Dios, mingon ako kanimo, welcome to the family of God. Yes, Lord. Og diya sa nanghingapin niyang grasya, giatagan usab kita niya sa walay puas nga panalangin. Amen. Ug ang walay puas nga panalangin ana-anak kanimo. Yes. Ang imong pag-claim ni ana adlaw-adlaw sa nagkalain-laing aspeto sa imong kinabuhi. Amen. Yes, Lord. O aron ka maka-enjoy. Sama nga dunay nagpadala kanimo, apan di nimo i-claim kini. Sa ato pa di na nimo ma-enjoy ang gipadala kanimo. Yes, Lord. Kung sa i-claim gid nimo, una na nimo ma-enjoy, di ba? Aron nimo matagamtaman unsa kana makatilaw ka sa unsay gipadala sa imo. Yes, Lord. Yes. Kung sa ako mapag-ampo alang kaninyong tanan. Yes, Lord. Salamat Amahan sa balaamong espiritu Yes, nga Lord. magpuno sa imong mga katawhan. Amen. Tagi sila o Diyos sa kusog, sa pagpakigubat alang niini, tungod kay nagaing ka ang gubat ako. Usa akong gitugyan kanimo, ang among gitugyan kanimo ang tanan, Yes. nga makalahutay ang imong mga katawhan, nga Amen. magpamuhat ka sa ilang taliwala, Yes. ang ilang pagpangita usab sa imong kabubuton nga may Amen. matuman, Yes. dili ang among pagbuot may matuman. Amen. O pasalamatan ka namo Diyos sa imong paghatag kanila sa gasa sa pagtuo, paglaom, gugma. O nga ila ginong mabati ang imong presensya sa ilang kinabuhi. Amen. Hinagi sa ilang pagpamalandong sa imong mga pulong. Tabangi sila o Diyos Yes. ng imong mapulong nga maghatag kanila og kusog, kabaskog, kaligon sa ilang espirituhanong kalutahan. Yes. Karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Kining tanan among gipangayo gipasalamatan sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo ug manluluwas sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Amen ug amen ug amen. Praise Usab dinhi na lamang kita kutob ug hangtod sa sunod daghang kay salamat sa inyong pagpaminaw sa tanan nga nagpamati, sa tanan nga nag-share, sa tanan nga nag subscribe sa atong YouTube, sa tanan natong mga ingnunta sa atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia, ang Dios mga panalangin o mga pauswag kanatong tanan. Amen. Hangtod sa sunod, God bless us all. We love you all. In the name of the Lord Jesus Christ. Amen. Amen. So bye-bye. God bless you all. Shalom.